ug kini mao ang atong pagsalig nga atong nabatunan diha kaniya. Na kung kita mangayog bisan unsa nga butang sumara sa iyang kabubuton, siya nagapaminaw kanato. Ug kung kita nasayod nga siya nagapaminaw kanato, bisan unsa nga atong pangayoon kita nasayod na kita nagbaton sa mga pagamuyo nga atong gitinguha ikan kaniya. Mabasa kini sa unang Juan 1:5 tudling 14 ug 15. Karon mga higala, aniya kining sugidanon nga naguluhan. Cruz o Diablo! Kaaway na ko ang kalibutan? Kaaway bitaw na ko ang kalibutan. O ganun na'y bugat ang akong dugan. Apan salamat nga mihatag ang higayon nga mubati sa day ko og kagaan sa akong dugan. Kay nahimamat na ko ang imong amahan. Ang ako dating amahan, Chris? Ako di ay. Unsa may tinuod ni mong pagbati nga rin ako. Dako ka og natampo. Dako kayo ka og naamot. Dako ka gikatabang sa akong mga igsuon dinis basura. Dako ka og natampo kusog aron magaan-gaan ang kabugat sa akong dugan. Salamat kaayo, Chris. Nalipay ko sa akong nabati gikan nimo. Kani adto pa man, dugay na kaayo. Nagsugod di itong 11 adlaw nga nagkailat ang duha. Nanguha ka Sa mga basura? Oh. Sugod adto, pirmi na ko maghinam-hinam nga moabot ang adlawng Sabado. Kay moabot ka. Aron hakuto nimo ang mga basura. Pero doon ay higayon nga dili ka mo tungha. Pero gipaabot ka. Bisag dili ka mo abot, pirmi gyapon kong magpaabot. Kay gusto kong mutabang nimo nga mukarga sa mga basura sa imong kariton. Kadiyot ha? Niya pa din ang maong kariton? Kani ato pa, Chris. Kani ato pa. Gusto na ko mutabang nimo. Ambot, gusto lang gid nako. Naibaw ka ba? Bisan atong usa ka adlaw nga mao dayto ang katapos ang adlaw nga wala ta magkakita. Pirmi kong maghandom. Hangtod nga miadto ko og layong nasod. Nagsikilig po kog handom niya itong mga adlaw. Pirmi kong mangutana. Magkakita pa ka kita pag-usap? Naglabi ang akong pagtuo nga. Dili na tingali. Pero di ay wadam ha. Nagkakita gila ita pag-usap. Uy, ngit-ngit naman di ay. Mapauli na ko. Ato na ko. Sige. Bye. Sige. Wanon man tingali na siya. Karon masulti unya kay tangsab nga dili magtingog. Well, tingali no. Wanon. Makalagot ang tao nga buwanon. Babay Crisanto! Babay buwanon! Nasa ato pa. Mubarog na din yung dapita. Pastila, no? Nagadungan mo yung tagtubo panagko ng lugar rap. Pero, kinsa may magdahom nga. Usak adlaw na unya. Doon na naikadangpan ang mga ginikanan. Doon na lagid. Dili sama na itong kagmay pakita nga. Magtanaw ko sa mga ginikanan nga mga hadlok kung unsay may tabo sila mga anak. Magdagan kaya magkugos sa ilang mga anak kay nasakit. Makaluluoy kayong tanahon nga makadangop man tuod sa tambalanan apan dili sa maatiman kay way kwarta nga ikabayad. Ug mao ka to nga ingnan. Bisan sa lingod pa kay tagbuot. Pero makasabot na ko nitong panahon na, Chris. Nga sa tanan nato, ikaw ragid ang masagdan ug mailhan kayo nga mibati og kaguol kung may mga silingan kaniadto nga mag-antos sa mga problema sa kinabuhi, Chris. Kami mo mga kauban, way sud ang unahuna og kasing-kasing kung pagbati ng tawhanon ang ipangutana. Pero ikaw
Lahi na kayo. Kaniadto pa. Ug imo kining nadahang tod ning panahon na. Abi ni mo, Chris. Garbo kay nako. Garbo. Nga nakaila ka o kikauban ka na mo. Gikan sa gagmay pa kita. Hangtod karon nga mga dagko na ta. Pila na kaangin mo natabangan din sa basura, Chris. Daghan na kayo. Ug usaan ni. Mao ako. Kung di patuod nimo, na. Ambot kung unsa na kako karon. Ang klinikaon niya ang magbarog na din karong pila ka adlaw. Tungod na nimo, Chris. Tungod na sa panginahanglan sa daghan. Ug dili kay tungod nako. Oh, Chris. Mupaulin ako. Huwag ako, Chris. Danggan ko nakatuna niya. Tuol na ta sa imong barong-barong. Oh. Tao gitu kay. Babae o lalaki? Chris. Babae. Oh. Babae gitu. Wow! Bis, paham ang sugang sa imong barong-barong, Chris. Pero, maklaro iya kagwapa, Chris. Ano? Pasigaon akong suga. Wow! Oh, kidap-kidlap ang suga. Ito ha, misiga na gid. Taan palagi ko. Kagwapa, yung bayan na, uy. Kinsa ka paliho? Unsa imong tuyo? Ikaw ang akong tuyo, Chris. Unsa? Unsa may mong tuyo sa akong amigo, miss? Ako, day. Wala ko apel si mong tuyo, day. May umang magigila-ila na mo. Just call me Ilom dia samboy. Oh, Suon ko na nang naang ni mo ron. Buri imo. oh. Tansyong! Bida! Chris, pagbiya na ako dinhi. Misaad ko nga kung mabalik man ko dinhi. Kinalang doon ako'y kausaban. Naningkamot yung kumausap ko. Wa ko mapakyas. Mangutan ako ni mo, Chris. Unsa may kausaban nga imo nakita nga rin ako. Wow! Dako ko'y kagkausaban, Tansing. Usa na gid ka kababae. Matahong nga pagkababae, Tansing. Wow! Minang ikaw ang gamitubag. Si Chris na ako gipangutana, di man ikaw. Yakit sa may Chris nga matubag ni mo? Ha? Tulas Chris o tarawa. Nagbit-bit og duha ka dagkong container aron sudan og tubig. Wa ka man makakita kay nagtalikod ka man. Mura ka mag si Julian Sanusi og si Marian Rivera nga may isin na. Mao nga klaro ha. Nga ako mo'y imong pangutan-on. Ha? Si Chris lagi unta may gusto na ko ikasulti. Sakitang paminaw na nakoy nasa. Ha? Alin ako'y? Ay! Kupahan niya ay. Guwapam din siya mahimo din ng usa ka babae. Aha. Busog ka na? Kay minom naman kang tubig niya. Dili na ko. Gabi naman ay kami pauli. Kumusta naman ay imong lakaw o sa imong anak? Grabe kay kahugot sa iyong paninguha nun ng usa ka basurero. Unsa may development, ha, Victor? Nalipay ko kaganiha. Ha? Basin mao niya makaingon sa kagubot. O di na magkasinabot ang atong mga tao tungod anang basurero. Oh, pero imo ning move, ha, Victor? Apan kinahanglang magmatngon ka gyud. Bisan ang anak nimo, kinahanglang magmatngon. Kaysa kung paniid, dili gyud mo na ako kapugngan nga. Ha? Nagsalimo gyud mo maayo ang maong basurero. Sagdi lang. Sagdi lang. Paniid lang. Basta, gamit kayo ang basurero. Dako kayo sa gamit sa organisasyon.
Nagdugay ba din is Franny? May balik ka man di ay ganina. Dili pa siya pagbalik ni mo. Dihang mibiya na sab mo si pagpauli ni Franny. Doon ako'y tuyo ni Franny. Lingkod, Franny. Pasensya kayo. Basin doon nagtigyatiman ni mga oras. Apan kinahanglan niya magkasulti kita mayo. Praber nga akong imbita ko doon niya ang basurero nga muanhi dinhi sa kong kaugaligon. Imbitahon? Nagpasabot ka na nga... Nasud na ang basurero sa akong bulsa. Mao ba? Ipatawag kag yun na ko, Franny. Kay karon pa lang, abisuhan ko na ikaw daan. Basin, bation, kaunyag pangabubuhokon, hatagan na kong espesyal nga tratamento si Chris. Oh. Espesyal? Nagpasabot ba kini nga mas pinalabi mo na unya siya kay kadako, boss? Pops! Daan pagil ko? Mangutayan ako. Gibati kang pangigi? Gibati ka nagpangabubuho? Unsay katarungan, Franny? Maraming mo ba niyan ang ipakita mong reaksyon sa usalang ka basurero, Franny? Nakamatngon ako di mo, Franny, da. Muaslom na yun ang imong dagway sukad niya itong una ug hangtod karon kung maghiskot ko sa basurero. Manguntahan ako di mo, be. Kapila na kahigayon nga medyo inato na kaayog. Medyo... Sayon-sayonon ko rin mong tubak! Oh. Ikaw, Franny. Nakabatkon basab kung kanus-an lang ni magsugod. Ako nakabatkon ko. Mura nagsugod lang ni sa niyang ginistino kanako nga mao ug mao'y mag-uban-uban sa akong asawa. Ayaw pagtuo, Franny. Ayaw pagsalig. Kumo ikaw mo'y personal na kauban-uban sa akong asawa, makalaban siya kung abuton na akong kapungot. Dali mo! Franny, kimanay ka ni. Ako gihapon mo'y masunod, Franny! Why laing maghari aning grupo ha? Gawas nako! Kakusog bas imong tingog, Victor. Murag milapos tingali sa pagkaagyod kaayong bongbong sa tumbay. O sa may sa ining tawanan ay mo magikasabaan? Tungod lang na itong basurero? Pag-o pa na kung isang giingnan niya, bisan personal pa siya ni mong ikuyog-kuyog. Wa kay mahimo rodura. Aron labanan mo siya kung abuto na kong kapikal. Bisan ni Kinsa. Kaya maragwa na respetong tahod nako. Kay mo tubag-tubag na rin ako. Og mao kini ang sibiyat nga rin ako rodura. Kinalimot siya nga bisan magkinaunsa, ako mo'y hari sa atong grupo. Tungod lang sa basurero? Murag dalimot ka nga gambit kay si Franny? Tungod ni Franny. Wa man timano ang gipahipos unta nako niya. Og tungod ni Franny, hapit mo lampos ang igsuon sa atong gipahipos niya sa mangingig untang dangatan sa atong anak. Pantungod sa basurero, naluwas ang atong anak. Dili na ka na malaksi pa sa akong huna-huna. Nga ako o ikaw nagugutang buot sa basurero. Sorry, Franny. Okay na, Boss Vic. No.
Ay mao ko misobra ko sa akong ipalor. Boss. Ako mo'y nasipyat yan mo, boss. Ako mo'y nakasabos. Pasaylo ako. Nalayan ka ba na ako, Franny? Nasuko ka na ko? Wa, boss, eh. Wa gyud katarungan nga mobati ko diha niya nimo. Tungod kay ikaw ang masunod. Ikaw ang matuman. Ang imong mga pong maoy ako og among balaod. Mao nga. Hangyo kining ako adi mo. Ayaw pangigi sa basurero. Sorry, boss. Okay. Sorry, boss. Dili na. Good. Palangga taka, Franny. Maghuwat ko ni mo sa sakyanan, Franny. May nakauta. Ay, kalimot. Palangga kay tika, Franny. Naka. Sundaton kaduhan ni mong amo. Okay, boss. Sorry kay boss, ha? Okay, huwag kaso. Ate kaso. Lagi. Lako na. Sige, boss. Isunod tamong duha, Victor. Magsunod mo kamatay sa basurero. Loda. Unya ako gabi mo pa uli, Vic. May importante kong susihon. Ambing. Di taangay mabalaka. Dako ko pagsalig ni Franny. Ambing mong duha. Bye. Gusto na ko maulian ka, Franny. Klaro kay nagpangagot ang imong mga ngipol. Sulti ko, ha. Unsay gusto ni mong akong buhaton or maulian ka? Unsa, Franny? Lamit na kayong batyon ng imong bana! Gusto kang mamatay si Victor? Unsao naman lang kung kita mo'y unang mga matay kay na disgrasya. Ulagi! Mamatay lagi ng akong bana. Pangunay patay ang akong bana, ha? Palihog lang! Pati agyod! Sultihan talang ka. Mahimo ba yung manglayas tando, ha? Biyaan ako si Victor. Mutago kitag dapit, pero labing siguro matultulan na gihapon ta ni Victor. Franny, dagka na ko kwarta. Hagbay pa ba? Nagsugod akong tigom, dugay na. Pero labing maayo, mao nga. Limpyo ang kamatayon ni Victor. Oh, unsay tanaw ni mo nining dapita, Franny? Bag-o ni? Bag-o? Wapay buwan? Nindot. Matahom kining dapita. Ako kining maong resort. Hilom lang ko ning gipabuhat. O guwa mahibaw si Victor ini. Mao ba? Ingon ako ani ka kwartahan, Franny. Mao nga pailob lang una, ha? Og labaw sa tanan, paninghaag yun nga mapatay si Victor. Magawas ta, libuta ang tibuok palibot. Kay may dako kang kalaputan ning matahom o bagong resort. Kitang duha ang tag-iya ni ini, Franny. Kumusta ang operasyon, Day Emily? Gidungog nga ako pag-ampot ng tirya. Panampusan ang gihimo na kong major operation ganina. Ang Ginoo man gyud ang magbuot, Day, no? Siya gyud bitaw ng tirya. Unsa lang gutad hinis kalibutan.
Bisan kinsa nato, binuhat man sa Diyos. Busa siya ang tag-iya nato. Ilabi na kun siya ani nato, o kita iyasab sa Diyos. O kahit iya magda sa Diyos, ang bisan unsa nga kaayuhan o katarong nga ni anato, iya usab sa Diyos. Ngano ka na? Ay, lahi ka na lagi karon, day. Dili sama sa milabay mga adlaw nga laong pirmi ang gihuna-huna. Pero karon, sayag kay imong naong. Malipayon ka kaayo. Hinuon, magmoro o masuko o mag-uol ka diha. Musamot hinuon imong kagwapa. Labi na ron nga malipayon ka. Kuyog tanang Tirya. Uy, asa man, day? Sa basura. Uy, ni Chris? Uy, naaman lagi mga truck di karga nga nagdiskarga og para construction. Day, Emily. Gipa-deliver na din ni Papa Victor. Uy, unsa man di ay na day milid? Magpatukod og dakong klinika din hinang Tirya. Masuk din na gina-idayan ni Papa Victor ang construction. Uy, naang sakyan na ni Sir Victor, day. Halika kita ako. May adlaw, doktora! Samboy! May alaw, Sap. Day, Emily! Si Chris! May adlaw. Mayong adlaw. Manglakaw mo? Si Chris ang mulakaw, doktora. Ha? Asa man di ka? Makisulti na ko sa Sir Victor. Importante ko nung iyang tuyo na ko. Mao ba? Sige. Mulakaw di ay siya? Doktora, daan ang nagtugon ako si Chris. Kaya kaso kung nagbuanhi ka, niya mulakaw mo na siya. Iya kong gingnan nga, timanon kagid na ako. Kung nga, niya ako pirmi sa mong dool. Kung doon na kayo sugo, suguan ko, doktora. Ay, at least, day, Emilyn, naghuna-huna di ay sa nimo. Buinit na ba karong tao diri, doktora? Adto ta sa mong payag. Landong dito. Ay, tanaday. Chris? Masaya mong gibati. Sasama na ko, sir. Way kabutangan sa akong kalipay. Damgo og pangandoy ni sa sama namo. Nga wa paabuta nga matuman. Salamat sa sama nimo, sir. Dili ako ang angayang pasalamatan, Chris. Ikaw mo ang angayang pasalamatan. Tungod kay, kung ipatungod nimo nga naruwas nimo ang akong anak, dili mahitabo nga manigkamo sabgo nga kahatagan kasab og pasalamat. Pero tungod kay ibalibara nimo ang personal na kong tunol pasalamat. Hinoon, ang imong gidawat ang kaayuhan sa tanan dinhi sa basura ug sa kasikbit kadapit. Sultihan ka na ko, Chris. Dako kay kag natampo sa akong pagkakong. Ang tinuod wag yun sa akong mahuna-huna ang inguni ni mga kaayuhan sa nanginahanglan in taon. Apan tungod nimo, napukaw ang akong huna-huna o kasing-kasing na kinahanglan ko diay nga bahina nimo ang isig kaingon. Nagkaingon ko sa kong huna-huna, Chris. Unsa ka bang klasiha sa pagkatao nga mao'y nakapapukaw sa nahinanop na kong kaakuhan? Tungod kay matud pas Biblia, kitang tanan adunay kaakuhan sa usa-usa. Kitang tanan kinahanglan ko niya nga muhigugma ug magmahal sa itong isingkayon. Mandog ka na sa Ginoo. Pero hibas ako sa Biblia, Chris. Mubasag ko sa pulong sa Diyos. Mudugo ka ba nga ang mga pulong sa Diyos mao ang Biblia? Chris?
Chris? Ang ako naibawaan. Nagibuhat ko sa Dios. Apa nagkinahanglan og matuod nga kaluwasan. Batang pagkasultiya. Di ba ito mo makuha, Chris? Tansing? Doktora. Kung na masabi si Samboy, di ka ko makailan ni mo nga. Nga ikaw ba ni? Sa katapusan, ako nang nasabtan nga. Ako ra mismo ang naglipat. Ug nanika sa mismo na kong pagkatao, doktora. Tungod kay bisan magkinaunsa. Bisan pag mag-unsa ko. Pag mag-unsa kong tuo nga ako, lalaki gyud. Pero, papayo gid ako. Lisod, Tansing, dili ba? Lisod, oy, doktora. Pilagod ka tuig nga, mituo ko sa kong gibati ug una nga lalaki ko. Maninguha lang yun ko. Dahil ko, madaog rin ako. Kay mauman niya ang tinuod nako. Nga pagkatao nga, papaykit ko. Tansing, may hulma na yun ang tinuod ni mong katahom. Matahom ka kaayo. Kung kaluyan lang sa kapalaran, doktora, pakaslan ako sa Tansing. Kinsa may nagkapausap ni mo, Tansing? Si Chris. Ha? Muna sakit kayong kamatuuran, doktora. Hindi sakit tanggo, doktora. Sakit yung kayo. Ang buot na akong ipasapot. Nga si Chris may naingnan sa akong kausapan. Tungod kagimo na ako siyang inspirasyon. Mituo ko siyang gipanulti na ko. Labi na siyang gibaod na ko. Excuse me, ay. Muato ko sa site sa construction. Doktora, natugon man si Chris. Kung sa imong isuko, sugo alam ni. Salamat, Tansing. Nang tiriya, tana. Sam. Hoy, Samboy. Anong imo man kong gitutukan? Huwag ko magtuo, Tansing. Ngayon, ani di ka kagwapa. Apan, layo ragad kay ko ni Chris kung mga bisyon ko ni mo. Dili man sa dautal. Dili man sa kumakasa, nga bisan sa hilom lang. Makagusto ko sa katawan sama ni Chris. Ay, kanindog kang paminaw, no? Kung ang Chris, mo si Samboy. Kung mag-istorya na gani bahin sa labayanan sa basura. Ang muto nga dayon sa huna-huna sa tao nga ang labayanan og mga basura. Hugaw gyud, baho og langog. Pero, unsa imo nakita dihi karon ang tirya? Dili man hugaw, dili sa baho. Si Chris, mo'y nag-awhag sa taga-dinhinga, mapahimutang og maayo ang mga hinakot. Igunon ang mga kinubkob nilang basura. Ibutang sa gustong lugar. Nga, dili mo palit sa hangin ang mga basura. Sa akong tanaw din, Hiday, murag dili labayanan og mga basura sa syudad. Matod pa nila din sa basura ng tirya. Kining tanan na itong nakita, si Chris mo ay nagpasiog da. Oy, ang matagbahay nga akong nakita og atong naagian. Hawan ang tugkaran. May mga tanong pa sa palibot. Doon ay mga adorno nga mga bato sa matagdaplin sa daan. Gusto ka mo tanaw sa palibot ng ngining basura? Ay, ganina ra kong muingon unta ni mong musuroy ko day imili. Tara, magkuyog ta. Maayo kidili init. Ay, bisan sa kahilo mo ni Chris, apan doon na siya gitaguan nga hiyas og batasan sa usa ka tawo nga nagpakabana. O nang tirya, ang pagpakabana sa palibot. Labaw sa tanan, ang pagpakabana sa iyang mga silingan. Abi ni mo nang tirya, gusto na kong katabangan si Chris sa iyang mga maayong tumong dini sa basura. Gusto na ko nga kaming duha ang magyayong sa makaayon ining dapita. Masaad ko, akong ihurot ang akong tabang dini sa basura. Kana, tungod og alang ni Chris.
Tungod kay misaad na ko. Kutob sa gimahal ni Chris, mahalon ko usab. Day Emily, mahimong mangutana, pero personal kining akong pangutana. Naibaw na ko sa imong pangutanan nang. Ay, Niyang akong tubag. Kining tanan, dili pa paigo nga akong ibayad sa pagluwas ni Chris na ko. Sa mga kamot sa mga demonyo. Busa wag tangan na ka ng personal ni mong pangutana ng terya. ay, walang personalan di ay. Magbati lang. Oh, Victor. Nalami, muso na niya, Roda. Kauban na nimo ang basurero? Oh, yes. Kawan ako siya. Sige. Ronnie, Oh, unsa man? Yan na sila? oh, kauban ni Victor ang basurero. Makikimamat ka ba sa basurero, Franny? Oh, Franny, ni ana paingon sila si Chris. Makikimamat ka ba sa basurero? Dali, Chris. Dali, sunod ako. Pura akong asawa. Nadakita na nato. Liya na si Victor. May nagsunod niyang usa ka lalaki. Mauna tingali ka na ang basurero. Roda! Roda? Kauban ako si Chris. Roda? Si Chris. Chris? Si Roda ang ako asawa. Ma'am, daghang kay salamat sa iyong tabang sa mga tao sa basura. Sangan sa mga tao sa basura, dawata paliw ang mainito na mong pasalamat nimo o sa imong bana tungod sa bulawanon kay ninyong kasing-kasing. Roda! Nagpasalamat si Chris. Rodora! Unsa katoy imong sulti? Dako na gyud siya. May kidakon ang lawas. May barogo. Daan na kaniadto sa kamay ka pa, Chris. Gamay ka pa, apan mihulman ang daan ang maayo ni mong dakway. Gilamat si Roda. Halos dili mamilok ka nagsigig tutok sa basurero. Kami nga ngay magpasalamat, Chris. Langit kayo ang among kalipay kung makatutol kami si Roda ang tabang so nagkinahangan ang tabang. Dili ba, Roda? Gariha ka rin sigig tutok ni Chris. Tungod kay hiaan gid siya nga usa ka aktor sa pelikula, Victor. Tanawa ang palibot ng dapita. Dili lang kay mga babae ang nagsigig tutok nimo, Chris. Bisan mga lalaki. Nagtuo nga usa ka artista. Order, bisan unsa imong orderon nga ganahan imong kanon. Chris? Oh, pasensya palihog. Pero mao nang tinuod. Maglisod ko og tuon sa mga mahalon nga pagkaon. Kining tubig. Igo na kay ni. Ikaduha, human ako og kaon dito sa akong barong-barong sa basura. Ang tinuod, wala ning dapita ang mga kanuunon sa mga parehas nako. Ako maoy mo order, Victor. Nahibaw ko kung unsay ganahan ni Chris. Pita kini si Roda. Grabe kay makatutok sa basurero. Kuwang na nagkamay na pahiton niya si Chris. Undatan kining babayhana da. Murag
gamay lagit kagikaon ay or nauwaw ka na ako. Wa pa ni mo masinati si Chris, Roda. Mao ba? Mao ka ni hinungdan nga magbalik-balik ko sa pagpasalamat ni mo, Chris. Nga sa katapusan, gidawat o giilagid ni mo ang katinuod o kanasingkasin akong tumong sa pagpakigsuod ni mo. Prangka kaming magtiayon, Chris. Husto si Victor nga may talagsaon kagidi ang hiyas o batasan nga mao ang gikinahanglan namo ni Victor. Pangutanoon ka nako. Kung gidawat nimo nga makigsuod si Victor nimo, ako madawat mo kaha nga usa sa suod sa imong kinabuhi. Tumakan na nga akong pangutana, Chris. Niya ang labing ubos na kong prinsipyo sa kinabuhi, ma'am. Wala ing magtinabangay gawas sa sabi atong mabination sa pagtabang sa mga anging tabangan. Wala ing magkaluy-anay gawas ni atong maluoy sa anging kaluyon. Palihog, ayaw kanyong pasalamati. Kamu mo'y angay na kong pasalamatan. Dili man lagi di ay siya lisod ikasulti, Victor. Nasultihan ka na ba ni Victor sa iyang toyo o akong toyo diha nimo, Chris? Kung mahuma na kitang pangaon, mao ka na karon ang atong sultihan, Roda. Nakamatun ba ka sa Victor? Nga pinadud kay mo tutok si Roda ni Chris bisan magsulti. Unsa kay lang gipanagsultihan ay? Usa kini kahangyo nako diha nimo, Chris. Sa atong sitwasyon karon, ngari na ako og diha nimo, alang nako na ugbok na ang haligi sa atong paghigalaay. Ug kini pinagirosab nimo nga may dakong damgo pangandoy alang sa katawhan sa basura. Ug ako ihigo lang sa balagdamgo ug nangandoy nga maoy himuong instrumento aron bahinan katong angang bahinan sa grasya nga gihatag sa Ginoo nga rin ako. Huwag niyo ko magdahom, Rodora. Kaya makausaan na. Ibalibaran ko ano akong amigo nga mitunol sa pasalamat tungod sa iyang pagluwas sa itong anak. Apan salamat sa Ginoo. Nagitagbo kayo ang among panagsuod. Nga sa kong tanaw, mauna kini ang pagsugod sa malungtarong panagsuod. Correct. Mihatag na kong kadasig og kalipay ang imong damgong pangandoy tungkol tayatagan mo ako kay kayunan, Chris. Ngay katampo na ko ang akong pagpati ngadto sa katawhan sa basura. Chris? Mahimo pang mutingog ka? Dili ka mo mo'y nakautang og bisan gamay kabubuton namong mga kabos, ma'am. Kami, maong nakautang ninyo og dako kayong kabubuton. Ang katawhan sa basura, bisan usa ka dako, wag yung ikabaya diha ninyo. Well, Victor. Magisulti na ako si Victor, bahin ni mo, Chris. Kinasing-kasing sab ko nga minaw. Og ning higayuna sa atong panag-atubangay, uyon ko sa gisugyot sa akong bana, bahin ni mo, Chris. Yang dako kaayong katarungan. Ngano, nga nili ka na mawa sa kong huna-huna ug sa huna-huna sa kong pamilya, Chris. Ang dakong katarungan tungod sa imong pagluwas ni Emeline. Krisanto, sagod ka tingali sa mong kahimtang. Sayod ka sab sa panahon karon. Ang sama nako ug ang sama ni Ruda labi na ni Emeline na agkanunay sa kandilikado. Mahimong makidnap for ransom bing tulok.
Sulaktod naas na kuyaw sa tanang higayon ang among kinabuhi. Busa di kasabutan namo ni Rodora nga nagkinahanglan kaming tao nga suhito kami sa iyang batasan ug labaw sa tanang tao nga kasaligan. Ug kini among nakita diha nimo, Chris. Nagkinahanglan binimo. Ihangyo ka na ako nga mutrabaho na mo ni Ruda. Naghangyo ka binimo. Nagkinahanglan ka binimo, Chris. Ayaw ka mo paghangyo. Ako may muhangyo diha ninyo. Hatagi ko panahon nga kasilbihan ko kamo. Ihatag na ko akong kinabuhi diha ninyo tungod sa kinasingkasin ninyong pagtabang sa katawhan sa basura. Wow! Sobra na sa pagmagisulti ka ron, Chris. Batiyo sa kaigog sa gibuhian imong punga nga silbihan mo kami ug ang grabe yung kaayo mo ang matod pa nimo ihatag nimo ang imong kinabuhi namo. Pero salamat nagibahidan mo kami sa imong kamatinood-anon, Chris. Tungod kinakita sa nako ang imong kamatinood-anon, sir. Mauray na hibawan sa kong asawa nga pabarugon ko lang ang dakong klinika sa basura. Apan, kaya amang sa karon. Kinahanglang mabati sa niya nga di lang kay ang ipabarog nga dakong klinika sa basura ko dili. Hantod na sa tanang mga kagamitan niya. Kumplituho na ko hantod sa mga tambal. Og si Emeline ang personal nga mangunay sa pagda sa dakong klinika. Matud pa ni Emeline nga matawag na kinig Gabay Hospital. Wa ko'y pagsupak, Victor. Akay ba di ang supakon ang buhat sa pagtabang o kaluoy, Chris? Nagpasalamat ko niyong duha. Daghang salamat niyong duha. Managsama ka mo nga may kasing-kasing nga tawanon. Pero doon na kami offer para nimo, Chris. Oo, sa ganito, Victor? Nasulti na ako ang pasyon na. Oo, Chris. Nagkinahanglan kami sama nimo. Sa ako na di kasulti, kasaligan ka. Sa Kaprangkang pagkasulti. Luwas si Victor. O labaw na kong luwas tungod nimo, Chris. Dili ko makapasalig. Papan akong paningwaon nga mabuhat na ko ang akong trabaho. Murag nagkasabot ka na sa imong trabaho, Chris, na? Nakasabot ka nga ang among kaluwasan. Naa sa imong mga kamot. Kung mao ka na akong trabaho, akong buhaton. Victor! Sa labing daling panahon, makasugod ka dayon, Chris. Nahuman na nag-istorya. Ang barog na si Chris. Bibiya na siya. Pilari nga ako. Okay, miss. Imo na ng chain siya na, ha? Kasi, Basta doon ka pa isulti bahay ni Chris. Dito na lang tayo magsulti sa ato. Boss? Ronnie? Dinhira ka? Dinhira ko mas palibot, boss. Walang kumapil sa inyong pinagsulti kay waman ko'y labot. Tanabik. Franny, gamitan na lang sakyanan. Mamauli mi si Victor. At kumusakay sa iyang sakyanan. Okay. Okay, Franny. Enjoy. Nakakwarta? Diya, boss. Yatagan ko, Ma'am Roda. Ipulol eh. Thank you, boss. Siya ko nag-ingon. Enjoy. Tana, Roda. Bye, Franny. Bye. Wa ko makapungutan na kung inabas sa grupo si Chris. Kung nasuot na ba siya. Doon na ang adlaw sa katapusan ni mo, Victor. Patyon taka. Ug adto madakdak ang imong kamatayon ni Chris.
si Chris mao'y mapasanginlan sa imong kamatayon. Salamat ninyo. Salamat sa imong pagduaw din doktora. Kasugdan dayon ang pagpabarog sa klinika. Ugma ko na dayon. Sige, ato na mi Samboy. Tansing, salamat ninyo ha. Day, Mili. Si Chris. Chris! Chris? Naglakaw ka lang? Huwag kaya to ni Papa Victor? Akong gusto nga dili mong pahatod. Nasabot na ko nga maistoryahan pa sila. Gusto kong ihatod nila pero may balibad ko. Doktora, salamat daig kayo nimo ha. Salamat gud ninyo. Gibati na ko ang kalipay ning adlaw. Chris? Magtrabaho na ko ninyo, doktora. Salamat. Sige. Excuse me, ha? Chris! Doon ako ito mo! Pusa ko, Chris! Ay, ayaw ka bala ka, Day. Bisag ni Apa si Tansing, pero wak man mulingi si Chris, nagitawag niya. Ato na mi Samboy. Doktora, gusto kong trabaho. Naa ka na trabaho, Samboy. Magsugod ka karon dayon. Ikaw mo ay magbantay sa mga gamit sa construction. O ikaw sa punya mo ay head security sa dakong klinika. Salamat, doktora. Salamat. Ato na mi. Kadagang natabangan tungod lang ni Chris. Salamat. May trabaho na gid ko. Tarong nga trabaho. Chris! Chris! May isulti ko nimo. Sulti lang. Unsa ka na? Maduol ko, ha? Diya ka lang. Kaya abog ang basura nga akong gikargas ka rito. Unsa may mong isulti? Kuan. Babae na payagit ko, Chris. Kuan. Nakakita ka? Oh, nagsayal ako. Nagsinina na ko para kit sa babae. Nakakita ka? Ngayon kay ko, di ba? Ug kuan sab. Babae na gid akong huna-huna. Ug babae na gid akong gibati. Babae na gid ko, Chris. As in, yun. Naibog naman gani kog lalaki. Nakagusto naman gani kog lalaki. Sa hilom lang doon. Kuan, gusto ka may bawkin sa ako nagustuhan o ako naibgan sa hilom? Ha, Chris? Hatagan ti kag clue, ha? Ang maong lalaki, ni ara sa dinhi. Ni amag puyo sa basura. Gusto kang may baw, Chris? Kung kinsa siya, kitug-anan tadayon ka. Asa man di ka? Kitod man imong kariton. Ihatag na ko kini mga basura sa ilang ng sida. Uy, kalain. Bala na. Makabati pa siya. Chris! Naibaw ka ba kinsa ang mong lalaki? Akong isulti nimo, ha? Ikaw na, Chris! Ikaw na! Magalagot ka, Chris! Magalagot ka! Anaras Bagdaran. Kano sa magsugod ang basurero sa iyang trabaho? Karoon ganing adlaw, nagpatak na ang iyang sweldo. Napasabot ka ng sugod na siya sa trabaho. Kinahanglang ibalhin si Franny. Unsa to? Kinahanglang ibalhin og outlet si Franny. Victor, Nga naman ka? ako kanang gusto. Kinahanglang ibalhin dahil laing pwesto si Franny. Layo na to dinhi. Ang rason. Nganong inyon man kanina niya kalit? Ha? Unsa may rason? Matod pa rin mo, gikinahanglan mo kaayo si Franny nga personal ni mong bodyguard. Unya karon imong ipalagpot og layo si Franny. Unsay rason? Dili pa dugay ma-expand ka og laing outlet, di ba? Oh.
Di pa ko tiguang Rodora. Pero tinuod gyud. Sorry, nalimot ko. Doon na di ay. Matod pa nimo, doon na nay mga bati nga record si Pilis nga mo imong gipada sa bagong istasyon, sa bagong outlet. Nagmahay ko ganong siya mo akong ipili. Pero, gibutan ko na siya diyang nahibaw ko. Uwahe ang info ka ng Pilis. Pues, na si Franny. Buhato na tong supervisor sa atong livelihood si Franny. Ubos sa pako ni Franny ang mga estasyon na nato sa norte. Dagahan ka lang na tampo nga kaayuhan sa atong livelihood, Rhoda. So, mangutana ka pa unsay rason? Oh, no. Wa na. Itugyan kunimo si Franny. Ayaw ka balaka. Ako'y handle ni Franny. Relax ka lang. Maligo ko. Ang ug mo ingon kunimo. Nga ang rason. Mao si basurero. Day? Mili? Unsa man, Day? Unsa imong gihinuktukan, ha? Day, Milin? Wa lang tariya. Kana, ingon ana. Isandig ang imong loyo o isandig ang imong o. Piyong ang imong mga mata. Aron ipadayon nimong imong gyunahon na kung unsa may imong gyunahon na. Day! Uy! Ay, tinaunsa naman ni. Uy! Ngano man ka, Day Imilin, oy! Day Imilin! Oh, uy! Manaog ta sa sakyanan ng tariya, eh. Oh! Ay, oh, nganong nahunong naman sab ka. Basig busa kita sab kag hila ka. Day! Makalagot ng tariya. Oh, ha? Makalagot ng tariya. Ay, klaro na gyud kaayo. Nahigugma na si Day Imilit. Gibati siya og gugma ni Chris. Nalipay ka sila ng si Dad Chris. Nagihatag ni mga imong kariton sa basura niya. Sa mga tinigom ni mong basura. Iwas ang gihatag din ng si Dad. Dako itong katabang ni ng si Dad. Kasi alam ng taon nga nabuhit din sa basura. O salamat kini mo, Chris. Daga na kayo magbaslon nun ni mo. Sige ko gunahuna. Kung wa pa ka mungo sa itong kausaban, karon tangali, mga naturyos na ta. Unsa ka kitang klasiyas pagkakriminal, no? Pero, salamat kini mo, Chris. Nausab ni. Karon, malinaw na ta. Labi na gyud karon. Wa ko magdahom gani nga may trabaho na ko. Ako mde mo'y gorgeous mga gamit sa construction. Kumahamananda kong klinika din eh.
Ako kunong pangus mga gwardiyaw niya sa klinika. Matod pa na ni doktora. Pero, kung di patungod ni mo, wasab ni karon eh. Chris, waram kagawa na minaw sa akong storya ni mo eh. Imo pa na auto sa'yo. Magsugod ako sa kong trabaho sa ginikanan sa Doktora Samboy. Ha? Mao ba? Ikaw mo iniya kanunay sa basura. Kung wa ko din paliho kog tanaw sa basura ha. Ayaw yun itugot nga may maghugaw-hugaw sa mahal o pinangga ko kayong basura. Oh, Chris. Oh, makasalig ka na ako, anak. Tansing! Ayaw pagtago. Gawas diha. Kaya doon ako ituyo ni mo. Anday ko. Kita di siya ako. Bisa mitago ko maay sa mga tanom. O, unsay imo isugo na ako, Chris. Wa ko isugo ni mo. Oh, O, gawata ni. ha? Gawata. O, unsa man ni Chris? Muna'y gamita sa pagsugod sa bag-o mong kinabuhi. Asa man ka? Pamahuway na mo. Gabi na kayo. Manong itago ka man di as labo nga mga tanong. Tako lang. May tago ka. Aron di ka makita na mo nga nagsigig tutok ni Chris. Malakaw rin niya. Ulatahon tayo nung Sabababon. Ingon ka, babae na ka. Sorry. Ay, Unya, usaon na ni mo. Nga murag di manggid mo bate gusto kaibog si Crisanto ninyong mga babae. oh. Sa mga babae nga hilom nga nakagusto, o bisag ibutang nato nga hilom nga nahikugma ni Chris. Aw, makantos na siya. Syarog dili masanto sa pag-inantos. Parehas ni mo. Malakaw rin. Lambian. Oo, Bob. Laki ka, babae. Ay. Oh. Kitanaw na ni mong suda ng yatag ni Chris. Samboy. Oh. Usam din na. Mga kwarta man ni Samboy. Good morning. Good morning, Franny. Hain ka karon? Paingon ako na sa inyo ha. No. Ayaw paglahos diri. Ano man? At tuta mag-abot sa sekreto na akong resort. Ano man lagi? Ano di ba ka musugot na mulahos ko diha? Ayaw nagpangutana. At tuta magsulti sa akong resort. Bye! Ano ka? Bubalik ko sa agi. Hi. Ganina ka na? Maligo tanda. Ibaw ko, oy. Hubog ka gabi eh. Basta hubog ka gani pagagabi. Pagkaugma sa bana, murag impyerno ka sa kainit. Mangita kag yung ikalambiyong. Hot kay ka sa sex. Butakala ka. Nindot tayo ni mo eh. Maligot ta! Maligot ta! Maligot ta! Paminaw. Kay importante kay nga akong isulti karon nimo. Naglungot-lungot kong magkabati kung unsa ka na. Ibalhin kag laing lugar o laing assignment, Franny. Oh. Daan pagdlagi ko. Paminaw una, Franny. Usa pa may paminawon ko nimo. Klaro na kayo. Paminaw lagi una. Unsa may hinungdan? Nganong ibalhin man ko? Unsa man? Tungod adtong basuriro? Maong ibalhin ko? Nakagusto ka dayon sa basuriro? Franny!